Gikinahanglan gayud ang swabbing sa higayon nga moabot sa Sugbo ang mga pasahero nga gikan sa laing nasod kay usa kini sa mga makasiguro aron dili mokatap ang sakit nga COVID-19. Mao kini ang pamahayag ni Senador Pia Cayetano kinsa mao'y Vice Chairman sa Committee on Health sa Senado atol sa interview sa usa ka radyo kaniadtong Biyernes, Hunyo 18. Sa tinuod, hindi ka kabalo kung yung taong yon na-expose ba siya 14 days ago, 5 days ago, sa isang eroplano. Oo. Lahi-lahi ang experience, di ba? You never know. So, upon arrival, maybe some of them were exposed a day ago, 5 days, 7 days, iba-iba. And then, possibly, hopefully, no exposure. But you test on that day one, kay kung naana sila exposure for 5, 6, 7, 8 days, magwa na yan, makita na yan, di ba? Gipasabot usab ni Cayetano nga aron mas masiguro pa kadtong mga naswab na nga nag-negative, ipaswab gayud sila pag-utro sa ikapitong adlaw. Pero yung mga wala, naapa pala sa Cebu ng second swab, di ba? On the 7th day. Kasi nga, it's possible na hindi na-capture. What if ang seatmate mo ang positive, di ba? Kuman ikaw hindi. So, wala ka naman exposure before, pero it's possible naman sa airplane na expose ka. So, after 7 days, magwa na yung symptoms niyan. Or sometimes not symptoms, kasi asymptomatic. Makita yan sa test. So, that's why on the 7th day, test liwat. Gipasabot usab ni Cayetano nga uyon siya sa maong pulisiya dinhi sa Sugbo ug dako usab ang iyang pagsalig sa mga Barangay Health Emergency Response Team nga maoy magmonitor sa mga nanguli nga OFW ug mga balikbayan nga nag-home quarantine. Ang pulisiya sa Sugbo nagkanayon nga ang mga manguli nga OFW ug ROFs nga mga balikbayan iswab dayon inig-abot sa airport ug papaulio na sa ilang mga panimalay kung negative ang resulta sa swab. Apan magpadayon sila pag-quarantine sa ilang mga panimalay sulod sa napulo ka adlaw ug iswab pag-usab sa ikapitong adlaw. So yan ang explanation ni Gov. And the fact that very strict man ang mga health protocol sa mga LGU dahil ang ating mga BHERTS, itong Barangay Health Emergency Response Team, no? BHERTS, talagang job nila yan. And I've been to Cebu many times, north, south, lahat. Hanggang Santander, sa Medellin, north, south, and everything in between. Kabalo man sila na kung kinsa man kung naabata o bago sa ilang lugar, right? Na, uy, may bisita. And then especially karon na high alert because of a pandemic. So, I understand na ang protocols could really be implemented sa high-level security, health security. It's possible. Mao kini ang tubag ni Cayetano sa mga kabalaka nga gipadangat sa mga health experts nga bisan musaka na usab ang kaso sa Sugbo kung dili hugot ang pag-home quarantine sa mga manguli nga OFWs o mga balikbayan nga ROFs. The only way na we can learn from this is to visit Cebu and to look at the protocols and to observe, di ba? Sabi ko nga, why not make Cebu a test case? Ang point na ko is that why don't we see and learn from it? Kay come December, it will be the peak season ng pag-uli ng mga OFW, right? Natural yan because they go home. Gawas ni Cayetano, nipadayag usab og suporta sa swab upon arrival policy sa mga manguli nga OFWs ug ROFs sama nila ni Senador Vicente Soto, Dick Gordon, Francis Pangilinan, Sani Angara, Miguel Zubiri, Bong Revilla, Joel Villanueva, Risa Hontiveros ug Sherwin Gatchalian. John Fredson Grenada, Balita sa Sugbo.